Si Alicia, ginaingon, bisag daghan kag problema, smile lang. Timan-i, ang tanang problema dunay kasulbaran. Ayog surrender, kay gisukod ka lang sa kahitasan. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Day Alicia, bayranan unya nato sa kuryente. Bayarin na to kay basig maputlan ta, day. Ah, pa, ang tubig. Humana, nabayran na nako. Gamay ra man tang konsumo, day. Salamat, pa. Kami sa mama nimo ang angay nga magpasalamat. Kay bisag daghan tag problema, naa ka nga dali ra makasulbad. Ay sus, problema ra gid na, pa. Di na angay dibdibon, masulbad ra gid na. Mao na kung ganahan ka nimo, anak. Kay bisag unsa kabugat sa problema nga moabot sa atong kinabuhi, smile smile lang gyapon ko. Ako pa. Siya, sugto na ko. Ah, uy, unya na rin, uy. Usa man? Basta. Aya sa danang basta eh. Kung di ka makapaabot sa kong tubag nimo, pangita na laglain, Ray. Oh, inago mo siya. Nagdali man ka. Ako wa man. So mas may pagmangita na lang kaglain. Kahilang gabi kung kay gusto na ko. Ha? Di kay patiyo kung kuno si mong palad. Palad, bitaw. Kalain. Kalain nimo manulti, uy. Nasuko ka? Ako man. Tawa ang gilita, suko no. Klaro kasi masultihan, katawa-tawa, plastic ka. Wa man di ay, o sige. Kung makapaabot ka sa kong tubag nimo, mas labing maayo, Ray. Kung dili no, mo suggest ko nga mangita kag laing babay kanang musugot dayon nimo. Kaon na, Alicia, samtang init pa ang tinuwang isda. Salamat, ma. Wow, kalami sa tinuwang mamsa. Ah, nakapalit kog labas og gipatuwa na kong mama nimo, nak. Ah, ikaw na. Alicia, Lami eh. Alicia. Ano pa? Murag kalapason ka na mas kalendaryo. Bitaw pa? Nga naman din kalapaso nas kalendaryos, Alicia, ha? Unta siya. Na, dili pa eh. Kay kung magminyo ko, di na ta mo maatiman. May untag di lang ka maminyo eh. Mga tiguang na mis mama nimo. Usaon man kun Ay, kabalaka pa, ma. Di tagino pasagdan. Ako nang isaa din yung duha. Sige na, oy, sige na. Magtiwas na kaon. Ah, sige. Uy, hala, kangit-ngit. Brown out man. Hoy ta. Oh. Saglaw si inyo. Ray? Lima ko kang bino, uy. Alak. Alak. Uy, sa ng alak. Gamay ra kong ginom. Lakas. So, Mulahos, ako sa amo, kay nabalaka ko lang mamagpapa. ay, silang unaha. Eh, ako mo yun ha. Ah, kuyog na kuyog. Dugay-dugay ra ba ganing brown out da? Mao lagi. Si Alicia wa pa. Wa tingali to dayon makasakay. Kaluoy sa atong anak. Ah, luoy gyud. Nakaginikanan man sa pobre. Usahay mo, makaingon kog dili patas ang kinabuhi. Naay uban nato, dato, ang uban pobre. Hayahay ang pagkabutang sa uban, nasay parihas nato nga mga pobre nga nagkalisod. Kung wa pa'y trabaho sa Alicia, ambot kung mag-unsa ta ini. Day. Mm. Maghuot akong dughan. O unsa, ay pagbinuang diha do ha. Wa para ba moabot ang atong anak? Ayaw taon diha do. Samang ka, uy, hinubog man yung imo, Ray. Hinubo eh. Sa Ruby una. Maako ka lang. Ikaw pa, nagdaligid ka sa? Nailumba? Di ko gusto madto kag laing laki mauna. Di kay No, lumba. sige, mao man ka na. Ingon, ini na lang ha. Sige, gisugot na ng ka, Ray. Kita na. Unsa man makapaulit ako sa amo, okay na? Ni amo nang kumdad adinis motel, uy, naunsa man in town ka? Sama siyo eh. Bida. Mauna ang gisugot ako nimo. Tugnaw kay no? Nya, Ay. Painita ko eh. Sana all. Painusla na tuloy kayon. Hindi na naman kita rin eh. Celebrate lang ta sa itong panaguyang. Romance tabi, romance tabi. Sige, ayaw sa Ray, uy, dili pa karon. Mo pagay ako pagsugot nimo, mutira na dayon ka. Paabuto na to, kuan ka tingali mga duha or Sa, tulo ngadto sa 4 ka buwan. ang patihan na. Nga naman, paabuton, kinahanglan maabot na ana, uy. Semi-rapi-rapi na. Unsa na? Semi-rapi-rapi. Rape na dong. Rape. Gilong. Ay, naunsa man ka. Uy. Kapuya sa memori. Uy. Dakdakan ka ba to? Ano di ka? Uy, saan nang gikuha diha? Tulad ng imo. Uy, hang na, uy, karaho! Ray, ay, sige, gara, Ray, kapuya sa ni Ray. Uy, gara, ba siya? Lamian ba, uy? Hang na no, hang na. Ang cute. Ang gilok, Ray. Natulutuhan tuminto si mo. Gilok, gara man ni siya. Ray, Ray. Mura sa magilib-tulib duha oh. Nakuha kini mong bandera. Wa man mahilis. Atre aw na pas kung maba wa mahilis. Ba di ay? Kabiyuta ra. Nya, mahay ka? Mahay ka? Mahayon ta, pero dili na lang. Lami ha. Ngayon, ngayon. Lami gani. Ano una ba ka? Ako cellphone kadiyot sa kadiyot hilom. Hello? Alicia, hain naman ka. Si Papa ni mo giatake ganina. Ha? Niya mi karon sa ospital. Ha? Asa ospital na tiyo? Salamat na lang kay mild stroke ra. Sorry pa. Diin ka man di ay nak. Nganong dugay man kang nauli gabi? Kuan, naasay gistroke gabi eh. Unsa? Kinsa man? Si Ray, gistroke sad siya, pero lain na pagka-stroke ang nigahi. Ah, unsa may nikahi, day? Patay na si Ray? Oo, namatay, human sa nigahi, ma. Ray, action ko kabalaka ini. Wa ko duga usak buwan. Oh, lisod kay buwan may dugo. Ako kabuangi di tagparuson ti karon. Usa ka buwan. Wala ko agani. Unya, si unya. Pasig mabdus ko. Pamahis amo ha. Alicia, ayaw na pagsakay. Philip, nga naman. Basta sa aning suwat nga gibili ni Rio nga ako mangon. Ha? Ah, salamat. Ah. Alicia, wa na ko sa atong dapit. Ibilin ta ka ni Kuya Philip ug ang umaabot na tong anak. Ngika niya gud. Ibilin mi niya nimo, Philip? Unsa man ka, Philip? Tindahan ka? Kanang binlanan og butang? Grabe ha. Mura ra magdag-shopping ang imong manghud. Irresponsable siyang pagkalalaki. Sagi lang. Pakatawhon ko ning among anak. Nagkaana magkadaghan ang akong problema ron. Naa pa si Papa nga bago pang giatake. Unya si Ray ni puno sad. Wow! I love my life. Grabe. Pero mga pagsuway ra gyud ni sa kahitasan ang tanan. I know it, right? May pagkaliwat sa imong anak ni Rio, Alicia. Alangan, siya man naglikwat. Maayo untag hasta sa height, naliwat sa ni Ray. Aron himuon ko siyang basketball player o kaha volleyball player. Musikat to niya ning anak ko po. Pohon. Og, ay kabala ka, Alicia. Ako'y mubuhi ninyo go. Salamat ha, Philip. Nahimo kay noong Salvador del Mundo. Ayaw ka balaka. Sa sunod, ika na'y sunod nga amahan. Usa? Nga naman, Alicia. Aw, di ka mugamit na ko. Minyauno na ko, Alicia. Sunod buwan. Ah, edi wow. Congratulations ninyo. Bisag minyo na si Philip, pero iya gihapong gituman ang iyang gisaad namong inahan ug anak nga iya ming buhion. Kaakuhan nga alang unta sa iyang manghod nga mo'y amahan gid sa akong anak. Swerte lang pud ko kay nakaasawa siya masinabuton ug kay wa man sila'y anak, ang among anak ni Ray mo sa ilang gihimong anak-anak. Ingon ini lang ang life, laban lagi ko diri dapita. Mao kato, mga kasama, ang kaagi ni Alicia dinhi Tulumanon. What's the style? Laban lang i-style.